Wala na putik ko sa gitna. So, mga ka-fam, for how many years nga sige may balik-balik ani nga lugar, karon pa jud mi kader og kuan sa ni kaligo. Hi guys, so karon di ay sa inyong nakita naganda ngita din mi dirig mga sanina, mga short ug unsa pang mga butang nga dili na namo magamit kay sayang man pug ilabay ra. So moadto din mi sa lugar nga naa jud dito ang mga bata nga wala jud kay sila dito. So okay, so kontra sa among ilabay, so amo na pong ipanghatag kay sayang man pud ila man pong magamit kay among nakita nga wala ilang sanina sige rag balik-balik sulod sa duha ka adlaw so baho na kay to sila. Char. Joke bitaw luoy bitaw jud. So no kanon siya nangita siya sa iyang mga sanina kay ako mga sanina so wala naman po diri tawon mga gagmay karon mga dagko na mga bilin so di po nila maigo. So kanis siya kay daghan man ko siya mga sanina. Oh, sa mga sulan na MSA. Unsa kay na imong mga sanina diha madam? Sana all lagang sanina. So ipakita na namo ninyo ang mong pagkuan pag sani pagpangkuha sa mga sani pagpangkuha. Basta manguan mi diri. Mangukay mi kung sa mong maukay. So tan-aw na lang mi. So humaday mig pamili sa isa ka cellophane. Kanina pa man. So amo sa siyang ipangbalik kay ubad kay napamagoy mga tag-iya masuot pa man good. So amo sa siyang ibalik. So napampoy isa ka cellophane dito sa ibabaw. Diha nga ibabaw. Nauna ang amo sama to ibalik don magkuha ra pud dito isa ka cellophane kay mamili na pud may mga sanina. Hoy pagkabanha ba ni cellophane? Oy. Kuya. Sa man auction. Nay mo kada ni. So karon naman na ni muli. Sige. Tama na ito ni. Majot lang. Kaliya ka naglisod na biya. Agay. Hey! Ikaw may duty ko katapos. For how many years nakuha na gina mo? Rasiya. Kaliya. Kaniya, igo man dagway ning hulyo. Iwa na. O saya. Tanawa gani, oh. Bakos o. Saya, magod na, oh. Tama na. Itag laika. Laika, dagan na. Ka ni. Kang kuan mo kang laika. Hala, daran ito. Hala, Ito ka nang gisutot ni Purang. lagi. Ang laki, ang laki. Ang laki. Hey! Ano? Tada! Kadali, ako mga. So karon di ay moadto mi didto. Tira mo din yung ipanghatag. So ato din tanaw dun silang reaction base matouch pud sila sa among gagmay nga hinabang. So wish us luck mga ka-fam. So bye-bye sa ta. Bye. Bye.
Kay ko sa pansit. Ang challenge yung kanina mo kay tanaw ko ng kadalanan nasa pagkadanluga. Kira ka diya ba? So mga kafamilya, first stop na mo, kinaunhan na mong pagtabok aning gamay nga suba pero naay pagkalalom. So wish us luck ug di may mga lubong sa pasid na mga yuta diha. So let's go! Okay. Gitunit kauna tunit. I-testing. I-testing. Kakay. Ang lubot ha. Hala, basig. So dito migikan, diri mi padulong, limpyo among tiil taga-tabok. Uy, mga lubong gyud aning dalana. Dili naman. Lagi itinulog sa agi ko. Itong motor diri lubong yung chinilas. Tararararan, tarararan. Hello everything. How are you to find out there? Dito sa Kamayusan. I've been losing hope. I've been losing hope. When you're next to me, I can barely breathe and I could walk alone. Yeah, I could walk alone, but I could really use some company. I've been losing hope. Lamig kayong hangin. Ano ninyo? Parang tanga. Pagdula siya lang tao no, kadugayan. Yan, makaimasan na pala akong tiil. Lugi ako sa masaman. Oh my God. Yung mura nagkalalom, siya nagkasulog. Ako bitong chinilas, madala. Kadili pa diya sa katunit nga naikuon. Tawa. Tawa. Taas. Agay. Agay. Ito sa paspasan para mapaspas nagtabok in 4, 3, 2, and sila naabot na ako na pa. Oh my God. What's up mga ka-fam? So karon dai mutabok na puta sa lain nga suba. Another tuba. Another suba, another challenge. So karon di ay para di ta mo boring. Ako sa pagbugaag mga photo shoot. So nakuno sila yung mini beach dire in Dapita. So kung mga kauban ganahan ta mga likon saon man isa pong magbasa dyan. Ako pong bag. Kuha man eh. No. So sila nali maligo. Ligo mo Kim. Go ahead. Maligo ko. Video ko.
Tar. Wala na putik ko sa gitna. So, mga ka-fam, for how many years nga sige may balik-balik ani nga lugar, karon pa jud mi kader og kuan sa ni kaligo. So, nandiyo plano ang Ginoo nga ug wala mi nga gipabaklay, di jud mi kaligo. So, magpadayon na mi sa mong panaw, magbaklay na mi kusog. Goodbye. Kung mga kauban excited kay sa nga tanan so ano. Kuyo lati pug ko. So tuning dalion, dali sa mo dili tipok. Maghihap ra kog 3. Ay sa pagduan pa lagi. After sa 3, maabot nami dito sa mong padulngan. 1 ko, 2 si tunay 3 si Badan. 1, 2, 3. This is it. oh di ba naabot kami nga. 1, 3. So man may kaligo ka familia. So dali na dai kay to na kuan, dali na kay mo bakla, you know. Pila rat oh, pahingog mo sige. Oh my god. So mga ka-familia, ako ding announcement, sad to say, ugma pa gyud ta makaadto dito sa atong ginganlan og Biatang. Motoy pangan silang lugar mga ka-familia, ugma pa gyud ta makaadto kay kato among gipang impake, among gipasulod sa bag nga mga sanina, wa jud namo tong nadala ganiha, amo ra tong mga kuan personal nga mga gamit kay kung amo tong dalon basig mabasa, gusto pag maghatag mig basa pa kaulaw. So amo lang tong ipahatod unya sa sakyanan para safe ra to siya para ugma maghulatag pila pa ka oras maadto ta didto kuyogi mi kay amo silang tagaan og mga sanina. So ugma magkita na pud ta, tulog sa taon niya, pahuway sa ta kay kapoy ang mga bagtak. Ang tao na nagko ang mga bagtak og binaklay pero at least enjoy siya. So mura to net sig pa cute. Kira kay ka? Kira kay ko eh. So bye sa net, bye. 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 Go. Good morning mga kapamilya. So this is the day nga mga tunata sa itong ginganan o Biatang. So time check is 7:45 in the morning. So nakamatay ni mga 6. Bugnaw kayo diri ba yo? Negative. So nakamatay mi mga 6, around 6 then na nangapi mi, doon karon nagluto pagpamahaw. So after breakfast murag mga adto namin dito para mahatag na namo among mga ipanghatag nga mga butang para sa ilang mga pahalipay nga gignagmay. So without no further ado, mag-magic na ta. Mag-ilis na ta daan. Dapat mag-freshen up ta. Feeling fresh, feeling ra ha. Dapat fresh po tayo nagabot ito nakaligo, mga toothbrush, para nag-istorya dito po ta. So, mga to na ta. Ay mag-magic sa day ko. Kailangan inig 3, 2, 1 makailis na. In 3, 2, 1. So bali na daki ko no mag-ilis. So karon di ay di na ta maglangan-langan. Moadto na ta dito sa tunginganlan og Biatang. So here we go. So karon mga ka-fam, nagbaklay na mig sugot padulong sa amo ang adtuanan. So salamat kay sa akong mga ambot ko. Pas. Salamat lang ko sa akong mga kauban, ana ra kadali magpasalamat ta diretso sa ilang mga hinabang, sa mga kabutan. So Butan biya kay me. oh kani akong mga sponsors, mga donors aning mga atong kuan karon charity case. So kanang mga sulod kaning unsa man anang kulapo? Sa nina din na siya mo na maghihatag karon. So later part of the show maabot na tagkalit. So muambak na lang ta anay pinamagic hunong sa tabi diha ra mong duha kaming tulusa. In 3, 2, 1. Huy asa naman ta naabot na ta wala. Abot na. Murag layo pa man ni asa pa man ni kamaisan pa man ni. Wala pa man ni. Nakatuwa na ta happy. Nakatunga pa dai mi so wala pa dai mi naabot so kailangan pa do siya isa ka ambak nga kusog kaysa nga tanan mga ka-fam. 4, 3, 2 and so murag feeling nako mga ka-fam mao na gini atong adtuan. So before kailangan silent lang kita gamay. Dayon behave lang tayo nagabot dito di lang kayo tayo magsaba-saba. By the way kani among gipangdala pila ni kasudlanan? 1 2, 3. So intended na po din siya sa tulo ka buok nga mga bata. Nga tugiganan og Julio, Laika og sa to? Naomi. Kani amon sila nailhan. Mo rin mong nailhan diri nga kuan among gaan kay wala pud mi ka suri sa ilang bala, sa ilang balay, sa ilang bukid, sa ilang sa ilang sa tawag na. Barangay. O sa ilang barangay na.
Silang gamay nga tipon-tipon nga mga balay. Ana, purok nila. So wa kami kanay diri mo, wa kami kaila sa ubang mga bata. Susunod basin dayo og kanang gamig opportunity nga naay maghatag na mo makabalik mi diri. So daghan na may mahatag-hatagan. But for now, sila sang tulo. So, ay magsaba. Shh. So mga ka-fam, ato na dito dito. Just quiet. Pala. Oh, oh, oh. Murag na ulaw sila. Wala siya. Kuya! Ay! Car. Highlight ha. Highlight ka! Sunag. Kuya! So guys, mo din siya si Laika. So maghatag din sa nina. Haluga din na sa nina Laika. Uklaba na. Tamusakas, wadto silang balay. Di man ta kasaka? May hagdan. Ay. So guys, nanami sa sulod sa ilang balay. Dara mo din siya si Laika. Husang pagka. Sige. So Laika, ana. Pag ilista pamili na kasi mo ganan ani. Ay mapara ni nimo sa. Hello. Ay, guys, pili lang ako to ka. Sige, ito na yung pangalan sa kay Go Laika. Unsa pa rin mong maingon like ka? Gihatagan ka. Aray, kapayas! Ay, dije. Kapayas. Kasi, ika-istorya, naghihatagan ka sa nina. Salamat. Gihatag sa butiko. Naunaw si Laika. Sige lang, ina, salamat. Salamat. Asa man imong kuya? Ikaw kay napay isa kaysa para sa imong kuya, gamay kay. Halos pang babae man gunitan mo. Maulaw siya? Hala, naulaw gid siya. Kita na lang maghatag. Catch. O, dara ulo. Yung mga sanina. Ha? Kukuha ba kayo mo man eh? Ibutang lagi. So mga kapamilya, humana din mi sa ilang kalay ka nga balay ug panghatag og mga sanina. So next stop dito na pud mi sa ilaang ka Naomi. So here we. So nana dito guys, let's go. Muna nilang balayin ng kanang mo. Ayun. Run. Na, No, di no. Luy, gawas! so moda na siya si Naomi guys. Ikaw na i-abli na now. So among mga kauban guys, murag wa pa kakitag iro karon ang hadlok dai sila. Na, madlo ka ganin, mapakan. Mapakan daw, bebe. Mangisra magud na. Ano pamak na si Naomi, more excited. 4, 3, 2, and so dugay kayo siya dahil na abri. Diyan tabangi dede actually ang kita. Kaya dako kay kagngipon, sayang. Una di bagi, ingkitan. Sana to guys. Basi matang-tang nga din, mahayang ka. So nablihan na. Sige, bukagan na tanan.
So that was my video for today, guys. So if you love watching my video, don't forget to like, share, and subscribe. Also, you have to hit the notification bell for more update on my next video. By the way, this is Phil Zhao, your vlogger for today. See ya!